and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ayawa nga gustong maangil. Paminaw ragod. Minaw ko, oy. Nga hasta hinuon ko ba naangin sa iyang kabuang? Mo nang delikado kinatuhan na. Sagdi lang, Tor. Sagdi lang. Ang importante ining atong misyon karon. Oh. Mausab yun siya. Gusto ko siya. Nga mo surrender gud siya mismo sa kapulisan. Ug ang kuno niya ang tanan niyang mga sa aron bayran niya sa bilangguan ang linuog niyang mga binuhatan. Pangagselong. Unsa man giday gusto ninyong ipasabot iyo? Ay, kuan ba iya? Gusto lang may nga magpakisayod sa tanan. O wa may intensyon aron sa mukon pa na mo ang malinaw nga pagpanaw sa mumbana. Wa nay kaso nako iyo. Kung doon na may mga pangutana nga makahatag ko katinawan. Ay, kaan manggan mi Rachel. Naintriga manggan mi sa imong gisulti ba? Nga doon na sabdi ay lihis Arthur raw sama sa lihis akong Booktown. Budiday. Sama gini ana ang lihi ni Arturo. Pero naalan to sa luyo ang iya. Maulagi. Mahubang may baw mo sa mga pangan sa iyang ginikanan. Ang tatay ni Arturo, ginganlan og Berto. Unyang yang inahan, si Impyang. Ha? Impiang, Impyang? piang. Maulagi. Hala. Taga-dinay ba na si Impyang? Ala, Wa ko kasiguro kung lumad batos na ni Impyang din pero ang akong naibawaan nga lumad si Tatay Berto gyud. Maulagi. ala. Walang nakadungog na kawa ng Impyang. Hala. Kaya doon naman gud may silingan kanyato nga ginganag Impyang. Si Impiang. No. Si Impiang ang anak ni Mauro Pilang. Ubo di day. Ah, Di ba dapit man to sa ato sila namuyo? oh. Ang ilagan ng apelyado kay Rosauro. Rosauro? Maulagi. Oh. O iya. Hustos budi day. Oh. Rosauro ang apelido sa among silingan kanyato nga Simpyang. Oh, Impiang. Kinuo ko. Mauman sa nang apelido sa inahan ni Arturo. Unsa? Unsa? Maulagi. Oh. O sa may apelido siyang bana? Si Berto Pawikan. Maulagi. An- Budiday, kung makumasayo pa ni Budiday, malagmit si Impyang, mo'y gibinlan ni Dunit. Donito naman, Donito? ni Donato, kanyato. Kung mauna, di na mao. Hala, sa ito pa, kung si Arturo gisagop nilang impiyang, siya di si Christian. Ang atong pagumanggon, Diano. Hay. Ginoo ko. maulagi. Pasalo ami iya. Di- Ang imong nabana, mao ang among pagumangkon nga dugay na namong gipangita. Ugoy. Mao ba iyo? Mirasol! Siya si Christian. Muna tinuod niyang pangan. Kana si Arturo Monas Christian. Subs. Ilak. Pero patay naman sa Budiday. Alila. Maulagi. Wala naman nga ito pagumangkon. Alila. Aray. Katagang gulmigas. Gipama ako. Yawa na yung kaimtanga. Puy na kayo akong kalawasan. Og nanimahok na kong angso ining kalaki ha. Huwag pag ko balikan, Lucio. Huwag yung kaluoy ng tawana. Panuwain siya ko. King! Di ka matubay. Kumusta na? Tino! Ay, salamat ka ni Balik. 3 taon ka. Salamat kayo. Ang bagob sa! Ay, matumban. Napudlak ka. Wa pag yun ni mo mabadbad ang pisi. Chakos.
Huwag kay swerte din. Kay kung nabadbad pa na mo, makaiska po na unta ka. Bada, wa kay kaluoy na ko. Ay, nakaihi na ko sa akong purol. Unya, nakasida ka mga hulmigas ki pamahit na ko din eh. Kiwan, kining... unya, sa may pamati ni mo, what do you feel? Ganahan ba ka o ingon ini pirme? You like it? Like it. Luyan na taon kay Kolusyoy. Naluyan ako. Wala ko'y kusog. Busog badbari na taon ko. Kay gigutom na ko. You hungry? Kung maimpirno ka dindo, I tell you, mas alaot ka dito kay sobra pang imong pag-antos nga iya ka ng batio ni mo. Lagi. Mituon, lagi kunimo, lagi. Mga ayaw na ko pantuso pag maayo din hi. Kuwang pa ni. Pakanon di ka ron. Nya atagan ti kag laing ilisan ka. Kanang kabantay ka ng purol. Ganahan kag purol. Nya sinina, gaad ti kag sinina. Pero kanang purol ginahan ko na. Pero higtan na ti kag balik unya ha. Nya og tibuok ining adlaw. Anir ka din hangtod nga buntagan ka. Pero siyo. Ah. Basin pag dunay mo dool na ko mga bangis nga mananap ba? Paakon kanon niya ko nila din eh. Kanon. Oh. Kung maningkamot gyapon ka dindo. Ang kagawasan naara sa imong pagpaningkamot. Kano samday ko nimo buhian? Wa ko kay baw. I do not know. Basta paningkamot lang yun nga makalingkawas ka din eh. You will lingkawasais ka na. Lingkawasais. Sobra na yung kayo ng imong gihatag ang pagpaantos na ko. Kung gusto ka, mas payo pag imo lang ko patyon. Kasi imo kong pantuson. Patyon! Paantuson! Adi ti ka patyon. Kaya di man ko parehas ni mo. I'm not like you. Kung di ko ni mo patyon, maghikog ko din eh. Usay maghikog? Maghikog guys ka? Muutong ko din ako mo ginhawa. Kung maghikog ka, sigurado yung maimpirno ka. Bala na. Basta nga di lang ko gusto ining pantuson ko. Kinuo ko, sigurado ka, Mir? Oming, dako gyud kay posibilidad nga si Arturo. Pag umangkon gyud nila ni Budiday ug ni iyo agapito. Hala, kuya, wagod. Nasupay gyud ay nila. Natakto gyud nila ang tanan Ming. Kay si Nanay Impyang, silingan din nila kani adto. Kaila dito siya sa tinud-an ng amahan ni Arturo sa una. Hala, no? Unya, di pa giingon man to nila nga doon na pa'y igsuon si Arturo? Maulagi. Maunay ilas ang gisubay ron kun asa na ang igsuon karon ni Arturo. Waday sila ideya kung kinsay nakasakop. Na ako na ilang nadunggan nga istoryera kuno gihapon. Ang igsuon kuno ni Arturo dinhi nagpuyo sa ato. Gisagop kuno og usa ka dato. Ay, swerte di ay kung nasagop og dato. Maumay lang pong. Basin og tinuod sa dangilang nadungog nga istorya no. Pero ang pangutana, kung kinsang datoa ang nakasakop. Maunay dakong pangutana. Kidaghan ba yung adunahan din sa atong lungsod? Ay, pastila no? Wa gid sila mag-abot ni Arturo sa diyang buhi pa siya. Maulagi. Naluoy sa kong nagtanaw nila, Ming. Nakita na ko silang mga mata ang tumang kasubo. Ngawa na nila makita si Arturo. Imo ba silang gisultihan, Mir, sa mga nahitabo ni Arturo? Si Budiday, dugay na nang nahibaw. Sa dinhi pa si Obanato. Kaluoy sa tao nila, uy. Pait giday kayo ang mga naagians kinabuhi nilang Arturo kaniadto. Wa pa intawon sila kalibutan. Gigipanghatag na sila silang amahan nga dunay bisyo kaniadto. Salbahis ditong ilang amahan kani adto. Maoy iyang sulti nako. Pero nagbasol ra sad kuno ni kawayan. Ug may iyang panugon nga mahibalik gid kuno ang iyang mga anak. Wa day mo sulti ang iyang amahan kung kinsa pa'y mga tao nga gibinlan sa ilang mga anak. Naamon ko ni gisulti, Ming. Pero katong mga tao nga ilang gipangita, dugay na sad kuno nangamatay.
Ang nakalisod manggod ko no, kay gipasa-pasa na nila ang mga bata sa lain-laing mga tao. Maunay nakalisod. Mayo na lang gani, kay nasubay pa nila kang Arturo. Ug nasad sila nagkita nga mga timailhan. Grasya na kaayo na sa Ginoo nga nahibawan pa nila sa Arturo. Pero, mas maayo gid unta nga masubay. Ug makitaan sad nila kung asa ng igsuon ni Arturo. Ang Ginoo ra gyud nasayod sa tanan, Mir. Pero tabangan gihapon nato sila, Ming. Nga magkitaan ug masubay kung asa na karon ang igsuon ni Arturo. Ngit-ngit na kayo ang palibot. Huwag yan maluoy na ko si Lucio. Tuyo gida niya nga mamatay ko din hinapita. Pero di ko masukot. Kinahanglang mabadbad din ako ang akong higot. Kinahanglang higot nga pisi din ako. Kinahanglang makaikyas ko din eh. Bahala na. Bahala na. Sakit na kayo kung mga kamot. Uy! Sharon! Mugdo din mananap nga. Nagpadong din eh. Sangit-ngit kayo nga palibot. Huwag ko nakitang kayag. Nini napita. Bugtong sila oras buwan ang ninikakahuyan. Musibo ko nga ito sunahan. Uy! Baboy! Baboyng iyas ka na! Niyas yung dulo sa kuna atubangan. Dulo yung kay sinako. Iso kay siyang nagtanaw na ko. Kailangan magkasibog pa ko. Palayo din he! Ayaw! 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 Tabang! Tabang! Tor, asa naman ka dito sa dindo? Wa naman siya din eh. Uy, basig nagkaikyas na siya. Pero, wa may pisi din Tor. Pero, dunay lakra. Lakra, kamantay ka ng lakra. Sa lakra? Dunay lakra din eh. Nga murag, gigian og lawas sa tao. Dili si Jan lakra ha. Dili. Wah, Lain sa to, lain sa to. suhira ang kalibunan siya. Basig nara diha maligid. Suwero na ko. Oops. Wag yun, Tor, wag yun. Hay, bisag. Pero, tingali, gikaon na yun to og mananap din eh. Kung gikaon pas mga mananap siya, doon na untay dugo nga makita, pero wa man tay nakita. Bito, no? Wutib. What if? Kung naka-iskapo pa sa Tor, nauntay pisi o kaha mga timailihan nga naka-iskapo siya. Atos na siya. Laos dito. Laos ta. Hay! Patay kita ini. Kung doon ay mahitabo nga dautan niya. Unsaw na lang. Come on. Kung doon ay may tabo niya, tabla namin duha. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!